Mayong hapon kaninyong tanan. Adunay usa ka lalaki nga gikan og retreat. Unya pagkahuman siyang retreat, nagmalipayon kayo siya tungod sa grasya sa Dios ngayang nasinati niya ng maong mga panahon sa pagampo. Unya ningon siya siyang kaugalingon karon nga nakadawat ko niining maong grasya gasa sa Ginoo na usab nako, nahimo nakong mas maayo nga tao. Ug tuod man siyang pagpauli sa ilaha, ayang nagian ang iyang mga higala nga nag-inom, unya giimbitar siya. Unya kay nasayod man siya nga gikan siya sa retreat, unya ganahan na siya mag-usab, miingon siya, diampo siya og miingon, Lord, tabuni ang akong mga mata aron dili ko matintal. Unya human siyang pagampo, nilakaw na siya. Dayon taud-taod aduna na po siya nagian nga mga nagsugal. Unya ningon niampo na pud siya, Lord, tabuni ang akong mga mata aron dili ko matintal. Unya dayong hapit na siya maabot sa ilaha tungod kay ilang balay duol man og usa ka bar. Unya daghan kaayong mga batan-ong, mga babae. Pagdayon yang abot sa ilaha o nakaagi sila siyang pa sa meaning mao nga bar, nagampo na usab siya og miingon, Lord, tabuni ang imong mata kay di na nako makaya. Mga igsuon kini nga istorya nagtudlo kanato that if we want to avoid sin or to resist temptation, it is not about covering our eyes, but it is about transforming our hearts. Munang gitawag natog metanoia, kinahanglan ang atuang kasing-kasing ang atuang usbon. Ug mao kana ang gipasabot ni Kristo sa tong ebanghelyo karon. Dili ang musulod sa baka sa tao ang makahugaw niini, kundi ang kadtong mga dautan nga binuhatan nga atuang ipagawas tungod kay nagagikana man kini nganha sa tuang tagsa-tagsa kakasing-kasing. Gisulti kini ni Kristo tungod kay ang mga Pariseo nagreklamo nganong wala man mibuhat ang iyang mga tinun-an niining maong purity ritual sa dili pamangaon ang pagpanghugas sa ilahang kamot. Tungod kay alang sa mga Pariseo, kinahanglan sundon ang balaod aron dili ta masayop, aron dili ta makasala. But for Jesus, we have to follow the laws, we have to follow the structures, not just because maglikay kanato sa sala, pero aron mausab ang atuang kasing-kasing. Mausab ang atuang tagsa-tagsa ka mga desires. Dili lang kay magsunod-sunod ta sa balaod, dili lang kay magsunod-sunod ta kung unsa may structure nag-i-impose nga kanato. Ang atuang pagsunod sa balaod should lead us towards the transformation of our hearts and even should lead us towards freedom. Tungod kay kitudluan man kita kung unsay sakto ug unsay maayo. Muna mga igsuon, sa tuabang pagsunod sa tuang mga balaod, dili lamang sa simbahan o ngadto sa katilingban, do we allow ourselves to be changed? Do we allow our hearts to desire the good? Or sama sa mga Pariseo, nagsunod-sunod lang kita. Pero sa panahon nga wala na'y mutanaw, sa panahon nga wala na'y nakabalo o nakakita, kita mo'y unang nisupak niini.